sensitibo tipak nga plato ay makasama ng giligang unay hapak og laparo kada to na makainsulto mo mura og turo sa trono sa oro makasyagit sa kailit ang impernong ipasaka makasunog ang kahait pati ang ninong mamulata kapang puno kung mahagit sige sulay ka traka kay delikado panguputo kung mamulata Yo, Tro, sa oro bakunawak dos main event para karna gabi una boy. Tro, sa oro make some fun noise. So yeah, nandito ta karon sa Nazareth Food Park, Nazareth. Special shoutouts kay Sir Budit o sa Unique Foods. Special shoutouts sa itong mga sponsors sa na tournament by Drax Clothing. Saludo kay Krega, Kalinaw. Salamat kay Tutsi Roll, Exotic Artisans, Signy Serious, Mizar, para kay GBT, Mizar Clothing, Dan Salazar. Suporta yung album by, bali 5 nakapart ng album. Bongkiaw, yung subahanan, o Freeman, sabungan ni Freeman. So para hindi siya sa Panbay, Coronation Tournament Quarterfinals. MC to my left, introduce yourself. Didel, Repen, L, ako lang. MC to my right, by gikan pag ipasugong para sa tuwa, introduce yourself. Yo, Tribor, shoutout sa akong fraternity sa Alpha Kappa Rho. Sulit kayo yung pagdama sa itong 15 golden anniversary. Padayon lang sa pagbuhat og maayo og sa tanan fraternity sa tibuok kalibutan. Padayon lang tabay. Yeah, special shoutouts ni Bay sa itong maigsoon sa Alpha Kappa Rho, bay, happy anniversary. O suporta po sa tanan na itong maigsoon po sa Kwan Bay, fraternity sa Lain-Lain Pilipinas bay. One love lang, one love lang, one love. So first round para kay Trevor. Let's go! Dinoy dadaan ba? Dinoy Yo, ilap lang! Last battle, last battle. Yo! Trono sa Oro Game! Predict! Kung na mga angles kung asa mo connect. Pangit, choker, cheater, o nagpabaya si Dominic. Tanan ni gamit. Ana sa ako, wa man lang gani kadikit. Magakable sa kuryente nga nagana og paknet sa widog. Hawid ang nga linya, sigurado kang magbirig-birig. Pero speaking of prediction, isa ka sa sa mga tao. Pero masa, kitan ra sa ilusyon nga di pwede mahitabo. Sa finals, Didil versus Supremo. Sige, isa ka daw ikasa para duha ta mong itumba. Oo, kabalo kung muhaw ka sa trono magkatitulo. Pambampira na estilo, paksa, liyaw pati hurado. Sakit sa panit ang kainit kung pasilabaan ka diri sa dayo. Pero uhaw ka lang. Gutom imong nakaatbang na lobo. Gutom imong nakaatbang na lobo, Didil. Mong, pasensya ka sa kuha. Gutom imong nakaatbang na lobo kung diri sa inyo ha. Animal na ka diri. O ikaw ang taga syudad. Ug ako ang tagalasang kung animal na kadere sa amo anad akong gapang laang maong sige dagan taman sa imong daganan pero bisag magdash pagkaog dagang tunga sa imong daganan sako wag yapon kay daganan no wa kay daganan mura ko og bantay sa preso kung mula pa sa balaod wa na behind the bars bar tulina na diretso o gisulti ka sa kahon na nakakwadrado igo masulod ang tao tapos nakakandado inana kung magbantay sarado o sarado ang imong hunahuna kung usa pa imuhang dangatan nakadepende na lang sa ako ang imuhang kagawasan shit nakadepende na lang sa ako ang imuhang kagawasan shit nakadepende na lang gani sa ko ang imong kagawasan na ko pag yung nalimtan. Nag-expose ka na ni XCN. Nga doon na kay tagasulat. Bugo ka lang sa part bahin sa imong pagribat kay anak ka mas kabalo pa siya sa inyuhang kalihukan. Bugo ka magribat. Siguro nga full package ka. Kaya kiyang ko na ni mo nga doon na kay taga-ambag. Ya, palang gayang crowd. Doon na kay taga-ambag. Ug kung nasuta ninyo ang kwan, nakasalig lang kasi mong strength. Manipulate ka lang sa round na gipa-swing o strength, manipulate, swing. Kung nasuta ninyo ang logic, usa lang ni kapapit kung way kamot nagalihok sa imong likod, wala po kay movement. O wala po kay movement. Ug kung achievements lang ang isgutan, ayaw kong kinambugi, August pa lang.
Upat nakabatil akong limpyo gihuman. Ingana ko kakugi. Hinaguan ang kadaugan mo ako'y plano magpapilde. Di ko mahadlok na mahutdan hantod mahurot mo sa akong pag-agi. Maong sige riyak, sige palag, sige ribat. Tubuan ka karon sa kuha o gubag-gubag. Literal na body bag. Sige. Pero ay kabala ka didel na pa ito minutes nga mo ribat. Yo, hinayin lang itong matingog, bay. Aliw lang, oh. First round para kay Didal. Let's get primal! Second cycle sa tournament na bali ay og spinal. I-focus ang mga eyeball kay inyong mga idol. Akong hutdon para sa title. Wa ba mo ka ba mo hutdon sa title? Lex, thank you sa rival. Ang mag-give it my all. This experience vital. Kay practice nis akong pagdungo ka supremo inig abot sa finals. Maunin siya si Tibor, Robert kong balihon. Grabe ka, high IQ par. Imo na lang unta gihimo og tabor para sa CDO ikaw ang ibutar. Pero way epic kay diri sa liga wala koy kaparis di na kailangan og sinumar. Gusto manggukag bali-bali mo nang ilang tambal na gihatag og gitumar. Hala sige dudong pataka pa og song. Ni arigikan impas hugong, gipapugong pero impas lubong. Kaya ang rason, kamo ni Lex mang-imbitaron mga newbie sa among higayon, himuon ra og dabong. Kay mga bagong tubo yang ipakaon sa mga gipanggutom, maong karon. Nanapukoy mababaan kay ako nayawaan. Nagtuuguro kag stepping stone ko na imong matumban para ang ladder masakahan. Katawanan, better step off kay di ko nimo basta-basta matamakan kay oo hagdan ko mas delikado tumban kay karon nangaraan pero ikaw man daw sa inyuha ang pinakamaayo lisod pod kinsi ra gud mo dadto sa inyuhang baryo apil nag-ihap-ana ang manok ug ang baka na piang nagtuog the shit just underground kay magkalot pa sila sa yuta inig malibang nya karon nakalitan gusto mag-dominate bisag walay nakaila ay patakag asta na Ginoo kay basig mapersona nan grata kay kaduha buisita rag si kinsa las da kontra yang gihadlo kay dayo daw diri dapita kusog kayo mang gatekeep mura pod ang ID na gigamit kay dili pang bisita left-handed ko pero tanan atake mo iguat da right time pag ikaw na nagspit tulog ang tao mura ba og tanday kay ang akong punchline shit, yawa. Kaya ang akong punchline, wa ba mo kabantay? Southpaw gani mong wala-wala akong punchline. Kunya ikaw atong nawala og nag-choke, grabe mong budol ba? Nag-abri na lag-cellphone aron makabalik, unsa na Google Map? Di ra ka usa, gibuhat nimo kaduha. Sa kabagagpanit aning buang gana kayo magbalbakwa. Gisitsita naglahat nagpadayon ra gyapon ang amaw. Labaw na pud ko nag-joke sa una pero ang kapildi akong gidawat ako nagpakiulaw. Dagan pa unta kog wordplay na isingit pero ayaw na lang kay mapalaw. Nganong ipalawon pa man ako na sa freestyle kay di ka kalutaw. Time. Second round para kay Tribal, bay. Day Darrell, aka Didel. Pinatawak sa ilahang batch. Halos tanan nimong naka-match up. Nakatungtong na sa flip top. Si GR0, si Climax, si Cruz. Di ba? Muna'y sakit itang paros. Si GR0, si Climax, si Cruz. Tanan ako gipanganlan. Halos naanay pangalan mo na sakit itang paros. Pagkakatawang ikaw tong gidaog sa ila pero ikaw na may karong pang limos. Ikaw na karon ka pang limos, Didil. Sakit kayo na dawaton. Mura ka og Marjorie tapos wag gitagaag baston. Yo, check! Yawa, nawala ko. Yeah! Baston. Shit, yawa, nawala. Second round, Didal. Oo, tinuod. Ako mga nakontra sa una, niabot nag-flip top. Oo, sila nakalahos. Gipildi man punta ka kameran mo na, congrats daan cross.
Robert Roy, dili ka threat sa ako bisag nganlan pa ka og Flubert Floyd kay kanis manoy makatilaw ra og Chicken Joy Enigma birthday boy. Maodi ay kada battle kusog kayo mo hisgot og kwarta ning katok. Mura na kag sirang plaka sa balik-balik nimo na storya na pang broke. Una ana ka kay alas. Nagpamalas nagpakita bisag walay kita ang bara nga namugna. Ikaduha kay Dominic ana ka. Unsay feeling mo battle na walay TF na makuha? Ikatulo, ana ka kay Mike Ill. After sa event, ang makuha ra sa MC kay thank you, ang hayra mo ipak you. Pagdakog na ako ato, gusto mo nata kag beef, sige bunalan ta ka og wagyu. Wagyu. Kay wagyu ulaw. Engineer ang kameraman, walay bayad, walay reklamo. Ang mga how sa mong syudad sa manimista mo perform, walay pangayo. Kay Lex Pagbaw. Tig-organize ka pon sa lihok bisag pamilyado ga trabaho. Unya ikaw, wala pa'y ambag na singot, patak na dayon ang gusto. Abi ko magmaayo nimo kill gusto ra man di ay mo. Kill. Abi ko og real deal pabigat ra man di hip. Hap na murag bil. Nahimo namang gurog circus ning liga seeing how these clowns made it. Nasayang ra ang slot sa tournament sa Imua, sige lang, it's now vacant. Grabe na ang ilang hype sa Imua pero pagtanaw pare, how basic. Abi na kong advance ni magsulat. Gusto ra man advance down payment. Muna kisay amiguan palihog. Kasapi ninyo, nasasapi, nagpasapi, nagpanabi sa gibati, bisag init na pagbati ang gihatag na mo dare. May pag mag-impake kay napaki ning kalaki na sobra ang kaarte. Kay kung ako na kay makatabi, murag yung kag nagpa-cash in sa Gcash sa 7-Eleven kay basig masakitan ka sa paksi. Ikapila gibalik-balik ni Lex. Bro, amurang ma-provide kay pamilite. Makabasa ba ka o dili, kanalaging mata ni mo ang pingi. Gusto ka ba kay ka mo post, ay mo comment sa post sa TSO na imong suporta kay grabe. May paghapakunta kag play money kay bagay sa imo piki. Tanawa ni Anirag sabong aron makaginan siya. Tanawa nakapiso. Storya ay pag ikaw kwarta kay ano mo day plastic matic na mapilo. Unsa na nagtuon ka og rap aron sa kwarta makasave. Unsa na gamay imong trip Honda kay sakay pod ka sa wave. Ask and you shall receive nang hampaluson ko ni og atsa. Hampaluson ko ni og atsa. Bisag mo kantidad pa nag-62 kada litro ang imong dugo, walay special sa imuha. Trevor, walay minor kay ako rang ginahatag imong gusto makuha. Kaning pabida di kasubida kay gaapas ra mag og kwarta. O basig matingala mo, kwarta ang angle pero dito na padulong ang metaphor. Wala lang, mura magug ka ng bata na mayog 5 aron bantayan akong motor. Lex, kabalo ko nilaos na ko sa oras, but I hope that you don't mind. Ginikanan man ka, so ang ngilad na batasan sa bata kabalo ka og redesign. Ang lesson ug ang punto akong gibalik-balik og rewind kay naibutang na masabtan nas bata pag ibalik-balik over time. Last round. Kabalo ka nga nung bisa hatag na ko sa mo ang second round. Wala man gud kay pangalan diri sa underground. Maong trono sa Oro Game. Dragon daw sa dragon. Tanaw na to kisay dunay ikabuga. Akong pagka-dragon pang cannabis. Kada hits makita pa ninyo nagabagay mong pagka-dragon pang viper na vapor. Eh puro toxic ang ipang buga kay sa battle ninyo ni Jamin. Nagamit ka dito word na Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ha? Allahu Akbar. Allahu Akbar sa imong kabugo. Correction lang sa pronunciation ha. Muslim pod ko. Allahu Akbar. O ka na nga pulong pag naigsa mong Ginoo kung wakay respeto nga pagkatao ibutang sa naimuhang panginsulto kay basig makatabo ka karog Muslim kalit lang na mo dungo ang imong ulo. Ha? Gibaylo ang dungog para sa boto sa horado. Pues, boto ang madungog karon sa mga tao para mas klaro kini justisya gikan ban sa Morolo. Pero many years ago Didel versus GR0. Ang event, diri mismo sa TSO ang tema. End of the week. Nakapangatol ko sa kong ulo nga nung gidaw ka ato. O gidaw ka sa boto na 4-1. Maramagi ning Didel, dili gusto nga malabuan. Gitagag usa ka boto ang 0 para dili halata nga na isahan. Mao nga lang na
Mo nga ngay lang, na karma ang ibalik sa tusang. Mo patay sa imo ron 3 digits. Ang tribor na tirador gamit 38 caliber 357 Magnum bullet. Ug ibulit kung itinan bala sa imuhang kalawasan. Ug ang una nimong madungog na ban. Diya sa imong dalunggan para mo. Dungog nimo ang hunghong ni kamatayan dayon sa tuon nimong kamot. Sa toong hawid na nimo ang kadaugan dayon sa wala na bahin para wala na kay panghusgan o niya ang ulahin na bang na imuhang madunggan diya na sa imuhang dughan para mawala na ang pitik sa imuhang kasing-kasing ug ang magpabili na lang na pitik katong pitik sa imuhang pag-graduate nakapatong sa imong lugnanan maong condolence Mr. Gutierrez kung nabantayan ninyo tanan ba lagi pang tira sign of the cross and rest in peace kay Tresang muwad ban sa semis maong pasensya na Mr. Gutierrez kay dili pa ikaw ang goat sa kung sungay makasungag ikaw ang goat ilang gihatag para sa trono lang ihalad. Last round para kay Didel. Unsa na tuo ka? Gahi kayo ka Muslim, bisa pag magampo ka kay ala ng imong chances mo daog kay dili na Muslim. Tribor na ako'y pangutana. Nganong kada post ni Lyrico ikaw ang first react perminti? Nganong pag mo battle siya gagidlak imong mata pag magtanaw ka diri sa city? Brother, I think I can see it clearly. Murag na-record sa CCTV tas ginews report sa LGTV kung kabalo mo magmulti ang sumpay, kabalo na pud mo na si Tribor kay LGBT. Unya dili. Unsa lagar tong naglasong ka sa balingasag na event? Grabe imong rant ug imong vent. Pati si Rona kay bala gipang send. Ang buod ra di ay men sayang kasapot dala sa mens. Nasuko siya kay wala ka dog si Lyrico. Sa last year na tournament. Nag-post pa gyud ka sa Facebook. What if Lyrico og Tribor sa semifinals mag-atbang? Nabi po igagaw ni comment na iya daw lang atngan. Pero karon magbagot-but ra mo murag sa barbero na di suki nagpaalot. Kay ang ending sunata na taas og nota kay ang lyric di nimo maabot. Niriya ka sa taas na nota lagi. Joke rabbit. Pero joke rabbit tao kay ang paborito na liriko ni Tribor kay Islanis Kabisayaan. Sumpayan dayon og pakiulaw ra mo kung dili puro na Bisaya ang giandam. Sumpayan dayon niya ay dili puro na Bisaya ang giandam. Kay kami daw mga Gatagalog o ga-English ang ayra pa kaulawan. Dungagan dayon niya og ender na grabe ka kakusgan kay naado siya power ni Kiluwa ni Jin, Itachi Clan og Rasengan. Hoy bugo, karon pa ako kabalo ng anime gama sa Bisaya. Kay kada battle na lang all 3 rounds anime ang reference aning bataa. Mura og tigbasag light novel kay predictable kay imong storya. Pag bring up paganig anime sa imong time. Skip ka gyud murag Boruto na manga. Kay hipokrito ayon ako limbunga. Kita na ako imong strategiya. Kabalo na kadaan nagaan imong rima mo nang sa katawhan ka magpabida. Ang makahimuot lang, ikapila na nimo gibuhat-buhat, maura gyapon ang resulta. Wala ka ni taas bisag may kay kamanggatas og simpatiya. Kaning mga siaw na langaw na ang kaalam daw gaapaw pero pagtanaw puro ra awaaw. Pasikati gani ko kay unanan ta ka og sumbag antud makakita sila og bangaw. Tungod sa imong kahilas, nagdilaab utro akong kasing-kasing na dugay na unta na dugta. Karon mamatikda nila ang imong pagkapiang kay nitikan katas ang langatwa nimo sukda. Unsa imong pagtuo di ko makasugakod sa lunsay na pinulungan. Bisa pang magkugi ka sa pakiglantugi imong pagbudlay katawanan. Wa ko ni supak sa paggamit sa dalisay na binisaya ang aynuon mo pasalamatan pero dumdumi lahi ang nagpabilin sa pulong nagikaandan sa tinuod na kinaadman. Oh, unsa? Nahagit ka sa akong sinultian ning kalit o gahit, ning kalit na makasunggo. Nangopya rebit ako words sa Bible kay gusto ra man ko diri magtinunto. pero mahinungdanon gyapon kay gituyo ko na Genesis ang gikuhaan na libro. Oo, Genesis kay mao ning sinulatan pag ang nagbuhat na Ginoo. Time. Yo, sa make some noise, boy. Ay, awa. Ulit na ko. Yo, Trosauro, Bakunawak Dos, Nazareth Food Park. Make some noise, babe. Bis ka na mo. Make some noise. Yes, ano?
Isa sa mga battle bay nga dili kay ka appreciate pagid kay dahil ilang gina-expect sa mga battle. Gusto nila ka ng mga generic shit lang pero ang replay value ani bay, paminawan lang niyo sa YouTube. Ang mga bars per bar nilang duha. Respeto kay Trevor, respeto kay Didel. For advancing sa semifinals, 3-0 para kay Didel. Shoutout lang, tinod lang, kay ata ko ni kadidil nga battle kay nanapod ko yung obligasyon nga ngayon ako tumagon. Actually na ko round 2 pero wala na akong ispit. Kay kabalo na mo pag pamilyado, taas na kayo kuan. Dili na ako kaya magabot og December kay na ako'y kinahanglan obligasyon nga akong kaya gapon. Respeto gyapon kay Kwan, Untay respeto nyo gyapon. mahinaot ang mga Bisaya nga mga pinulungan sama sa kuha. Ipadayon gyapon ang mga Bisaya pulungan. Unsa ingon ni Sidi? Ayaw na miyo biraha kay ang Bisaya nga rap. Gapasaka na me. Salamat, Respeto salamat. gyapon kay Trevor bay. Morning tinod sa mga tinod ng gangster bay. Pero mga gangster bay kabulo mo kwan sa responsibilidad silang kinabuhi bay. So respeto kay Trevor, respeto sa tanan.